Usa ka 5 anyos nga batang lalaki ang patay human na lumos sa Tuburan Springs sa El Salvador City. LGU El Salvador nanawagan sa mga ginikanan nga bantayan sa kanunay ang ilang mga kaubang bata panahon nga maligo sa Mong Spring Resort. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Patay na dihang nadala sa El Salvador City Lying-in Clinic ang 5 anyos nga batang lalaki. Human nalumos kini sa Tuburan Springs, El Salvador City ni adtong adlawng Biyernes. Sumala sa report sa El Salvador City LGU nga naligo matud pa ang biktima kauban ng iyang amahan. Apan paglabay sa pipila ka minuto, nakurat na lamang kini. Sanglit nawala na ang bata. Nakita na lang kuno ang biktima nga milugdang na sa tunga-tunga nga bahin sa Maong Spring Resort. Nakita na mo sa CCTV nga there were instances nga katong nalumos nga bata tried to attempt to go sa ilalom sa katong tapadera. So siguro we will make an extra safety measure nga butangan siya screen para dili na gid siya masudlan og bata. Pagpasabot sab sa LGU sa publiko nga bisan og adunay pool guard on duty ang Maong Spring Resort apan dili niini mabantayan ang tanang maligo, ilabi pa kung dagsa ang mga tao. Tungod sa nahitabo, nagplano ang LGU nga dungagan pa ang pool guards ug ang pagmontar og high chair alang kanila aron makita niini ang tanang maligo sa Tuburan Spring. Aduna sab sila'y hangyo sa mga ginikanan nga magdala og bata. Make sure nga ang inyong mga bata nasa inyong kiliran permi and dili mawala sa inyong pananaw kay kani sila vulnerable pa sa drowning. Hinuon giabaga sa El Salvador City LGU ang tanang galastuhon sa pagplastar sa namatay nga bata. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.